Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posomos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pwede ka po nyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigalan nga Lunes o pizza 31 na nining buwan karon sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumisgutanan karong nga buntaga mahigala ay usa ka India National patay kini human napasok sa may ligid nga bahin sa usa ka bus ni pasayroan sa may barangay Langtad, lungsod sa Argao kagahapon. Straight to the point. Natumba ang motor nga gisakyan ni ining maong India National. Hinungdan nga nalagpot kini og napunta ngadto sa ligid sa bus. Straight to the point. Noong taon ng hitabua mga higala, taga-tanig pagtagadro nga buntagas tumanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin do ka tawo napalgang patay sa lungsod sa Compostela karon lang kadlawon. Straight to the point. Tulo ka mananagat nga taga Bugo na igo sa kilat sa kadagatan taliwa sa Dakbayan sa Bugo ug Leyte. Straight to the point. Nadangat karon sa usa ka tambalanan dinhi sa syudad sa Sugbo. Straight to the Sa point. laing balita kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo motabang sa pamilya sa tulo ka mga bata. Luoy taon ning tulo ka mga bata may galang namatay ni adtong milabay nga Sabado atol sa pagkasunog sa ilang balay sa may barangay Mambaling ning Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Luoy sa taon mga sukit ti paminaw. Katanig pagtagadon 6 anyos ang kamagwangan, 4 anyos tong manghod, 3 anyos mahigala ang kamanghuran. Ining tulo ka mga bata nga napaig in taon sa sunog, mga suking tigpaminaw. Straight to the Ang point. inahan taon mahigala nga daw sus kaluoy sad mga kahigalaan no, nang ginabuhi rasad ang ginikanan. Ang amahan na nag-drive man ni indekin og sikad-sikad lang no. Drive og e-bike o niya ang inahan sad nang ngita sad mahigala ikan sad mahigala na narbaho in taon no. O kini mga bata mga kahigalaan atulos pagkasunog na disgrasya taon mga kaigalan wa makagawa sa ilang panimay kining 6 anyos, 4 anyos og 3 anyos nga mga anghel pa mga suking tigpaminaw. Straight to the At point. pagtagad lumutaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the Sa point. kauluhan upat ka mga Pinoy ang gipadayong gipangita karon na dito sa gawas sa nasod gumikan sa magnitude 7.7 nga linog sa may Myanmar ni adtong Biyernes. Straight to the point. Kusog sa tong linuga may galang 5.7 ang magnitude no. Ang Bangkok, Thailand mga higala o ang Myanmar mao'y naigo mga higala ini maong linog o gi-check nila mga higala in town o doon ay mga Pilipino in town nga na-appeal mga higala simbako lang layo doon na para baywa makit mga higala nga mga kwansa dito hindi pangita nila mga higala ato lang iampo sa in town no o ingon sa bato mga kaigsunan na maong lugar gumikan ining maong panghitabo. Straight to the Karong point. adlaw sugda na ang selebrasyon sa ato mga kaigsunang Muslim sa Idil Fitr o ang pagtapos na sa Ramadan. Straight to the O sa point. pikas bahin mahigala ang atong pagpadayon paghisgot labot mahigala sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Ang point. iyang pagsilibrar sa birthday perti ka simple na magigaya day indekin. Magsilibrar mahigalas birthday si kanhi Presidente Rodrigo Duterte wa gyud daghang mga langas. O very simple sa una bisan pag naglingkod siya as president mahigala di gyud pareha mahigalang BBM nga mag-birthday nga mag-invite mahigala og mga mo tukar sa concert. Iya ko ng style mga sukin ti paminaw ha. So ang birthday ni Presidente Rodrigo Duterte ni adtong Marso 28 mga kahigalaan. Simple ra unta to, kaysa iyang mga birthdays kani adto mga higala bisan pag naglingkod sa bisag sitting president siya wa naman. Wa ra gyud no. Unya gani mga higala katong iyang birthday murag last year ba to? Simple ra kayo no. Gipahuyop lang ganito cake mga kahigalaan nga
Gamay ganito nga cake mahigala daras pamilya nang atawa lang to sila. Gipahuyop-huyop lang to si Presidente Rodrigo Duterte. Nya karon ining hitabo ang mga kaigalaan nag-birthday na hinoong presidente mga kaigalaan nya tibuok kalibutan mo ini duyog sa iyang adlaw na tawhan. Straight to the point. Historical kini mga higala nga niduyog ang mga Pilipino sa tibuok kalibutan. Kining iyang pagka pada dito karon sa daheg mga suking tigpaminaw gipakita sab sa mga Pilipino ang ilang pagmahal ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Medyo respektong uban mga kaigalaan kay lain-lain maguntag opinion lagi. Bata ang mga tao nga nakakita sa kaayo nga gihatag ni Duterte atol mga higala sa iyang presidency ni reciprocate sad mga kaigalaan karon og ang katawhan sa tibuok kalibutan ang mga Pilipino sa tibuok kalibutan mihimo niini bisag asa dapit lalimang kag dunay tuwa sa barko, dunay tuwa sa Antarctica, dunay tuwa sa mga nag-ice paday. Pero nagbutangi po mga placards mga kaigalaan og ni great mahigalang happy birthday President Rodrigo Duterte. Straight to the point. Naay naa sa tumoy sa bukid, mga hikers mahigala bisag asa. So napakita sa tibuok kalibutan mga kaigalaan ang katawhan sa tibuok kalibutan nakakita. Kinsa man ilang gipriso nga well-loved man sa mga Pilipino. Straight to the Medyo point. respect sa uban no kay lahi magyung pananaw sad sa uban mga sukit tigpaminaw. Tagantanig pagtagad karong buntaga mga higala no ang atong pagpadayon paghisgot labot ani og ang atong mga kaigsunan sab sa Iglesia ni Cristo do napoy dugang mga pamahayag dugang mga baruganan labot niining mga panghitabo sa atong nasod karon mga suking tigpaminaw. Tagaan tanig pagtagad rong buntaga mga kaigalaan no kay porbida kini nga unang hitabo magyud ni mga kaigalaan no. Unang higayon nga nainani kay kung buto na naon mahigala doon na naman tay mga presidente kani adto nga nga preso. Kadtong pagka-preso mahigala bitaw ni Irap day. Unsa man to? Di man ana mga tao nga ang simpatiya ba, dili man si Gloria Macapagal Arroyo nga na detain sa to mahigala dili inana ang simpatiya sa mga tao. Pero kini nga presidente Rodrigo Duterte, magistorya lang kitang tinuod no kay real talk lang kita ba. Ang simpatiyas katawhan lahi gyud no. Sige na lang og naay ato maigsuon nga wa gyud kakita ana kay lain mi gyud pananaw no. After all, naman tas demokrasya ang nasod. Pero kung tao ka mahigala nga ni tanaw na gyud ka sa tinuod no. Kana bang wa bay klaro-klaro ba lang ba? Isgot lang tag tinuod ba kay mag-ingon mo ta nga advocate ta mahigala nga ang kamatuoran may itong isulti. Now, kamatuoran lang. Og atong isgutan ng kamatuoran lang mas grabe gyud ang simpatiya ron ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya doon na po iban mag-report mga higala nga di lang ko mo hingan, no? Muna kami dos DYHP RMN Cebu. Ako mo yung ipaninggamutan nga atong credibility intact yun. Kaya doon na may uban nga mag-report nga sa 200 kuno ka mga rallies day ni adtong panahona atol sa birthday ni Duterte doon ay 200 ka mga rallies nga gihimo gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa ubang mga kanasuran. Ibana-bana kuno nila nga mga 60,000 kuno ka mga tao. 60,000 sa tupa kung 200 ka mga rallies, 200 ka rallies, unya 60,000 ka mga tao divided by 200. Ang 60,000 divided by 200 naa sa mga 300 ka mga tao ang nagrally. So kanang puntuha mga kaigalaan akong ipabalik ninyo dihabi i-double check ang atong mga posa DWHP sa gila ng uban. Mo respect lang ta sa uban pero DWHP wa unta mo posa na no. Kay ayaw kay atong i-preserve ang atong credibility sa sibiyanan DWHP no. Asag din lang uban kung sa ilang gipang post. Basta kami klaro lang kita mahigala nga og atong tan-awon to di po to 60,000 ra oy. Kay bisan pag mga bata may gala sa elementarya, makasabot man mo kwintada ana. Kay min kag 200 ka rallies, 200 kuno ka rally, pre-rallies. Unya kung 200, nya 60,000 ra kuno ka mga tao sa 200 ka mga rallies, imong i-divide na 60,000 divided by 200. Mabutang na mahigalag ta 300 ra ang nagrally, ha? Medyo kininian niya delikado na makoreksyonan tanas mga bata ng kalakihan. Ang sa Davao landaan mga higalang nagrally, ha? Pag tinaghan naman ito nagrally sa Davao, di po ni mahitawag 200 sa po ni, oy. Dapay kidapawan, dapay, ha? Medyo madaot atong kwintadaan ng kalakihan mga sukit paminaw ay.
Kadto lang nagkaraban daan mahigala sa Danau City pag March 27 kadaghan ato nanguban mga kaigalaan. Kadto nag-cover ato. Kamis DYHP amo magyung pakuyugan dito mga reporters. Dito man sa Idol Clint Lantako dito kunis kasamang Jimmy Abilia. O unsa man to 300 sa to gabok Jimmy? Idol Clint Lantako unsa man to? Kay mo na nga kitas DYHP. Ato lang yung ikuan unsay kamaturan mo lagi itong i-post. Mo lagi itong ibalita ha. Di lang ta mag kuan jud og unsa nang uban panalitan. Mo respetar lang pud ta nga nganong inana ilang binalitaan di okay na lang pod ha. Basta kamis DYHP mahigala amo gyung giampingan ang atong credibility. Kay karon uso naman ang fake news no. Lain-lain do nay pikas-pikas mahigala hala hatag og fake news but kitas DYHP mobarog lang gyud ta. Kay ang ato mga kaigsunan gud arel ba mo sandig nato nga mo tan-aw sa atong mga balita, maminaw sa mga balita mo tan-aw sa mga post ug unsay sultis DYHP kay mo nay tinuod. Kay ang uban ron mga higala bida nagkadaiyang naman ning mga mag-post lain-lain lang nga mga kuan kay tanan karon journalist naman gud tanan ron. So dunay mag-post mga kaigalan lain-lain lang ha. Og dako kay crowd ilang pahiuson og katong gamay pod nga crowd ilang pong paboruton. Straight to the Ato sa point. dawaton may galang report kalos to kauban on board sa patrol kani ay usa ang patay sa disgrasya sa kadalanan sa lungsod sa Argao kagahapon. Sa pikas bahin do kabatan-ong gipamusil gikan sa diskuhan sa Dakbayan sa Danau. Paminawon taon na ang kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita Radyo Man Paul Lauro. DYHP RMN Report. Radyo Man Attorney Rufil, pakyas pa hangtod niining mga orasa karon ang atong kapulisan sa Naga pagdakop ni atong mga batan-on na maoy na musil niining duha ka batan-on pod gikan sa disco diha sa Guanzon Beach Resort. Alas 2 ni pasado ang takla sa kadlawon Domingo na ni o gahapon ang mga biktima ato ring nailan nga sila si John Buagas Pacquiao, 19 anyos, taga Birama ning atong dakbayan sa Sugbo og ingon man kining usa nga si Lloyd Anthony Agupitan, 24 anyos, taga Barangay Panagtaran, lungsod sa San Fernando. Matod ba sa duha ka biktima nga nangaangol, gikan sila sa disco ni anang maong nga resort, tapok-tapok mga amigo, unya sa dihang na mauli na ni sila, kalit lang silang giatake og mga batan-on o gipamusil diretso ang biktima usa ka biktima nagloko yun diha sa dan gani do natay exclusive video diha nga gi duol og gitabangan pa og palingkamot nga makatawag ang mga nakasaksi og medical team para madada yon sa tambalanan. Ang kapulisan sa Naga wa noy hunong sa ilang follow-up ni ining maong kaso apan wa pagyoy usa nila nga nadakpan nga maoy responsable ni ining maong pagpamusil. Samtang sa pikas gabahin padayon gidetiner lang una sa Argao Police kining driver sa series bus o diya karong adlaw ipadayon nila ang investigasyon kung na ba settlement may tabo o pasaka na lang ba kayo ang atong kapulisan kung pasaka yun ang bana na maoy nabuhi ining duha ka Turko o Indian National nga magdayon nga nagmotor nga naluka pa sa ilang gimanihong motorsiklo sa dihang nakigtapad ni og laing motor nga gimaniho og usa ka babae diha sa barangay Langtad, Argao, Cebu gahapon sa mga buntag haponon. Matod sa report nga ang duha ka motor giingon nga nagtaparay ni pareha ni sila tanan og direksyon padung sa south apan kining managdiayong nagtutor nga sila si Suman Surjit 45 anyos iyang angkas iyang pares nga si Kuldip Kuwap Kumar 51 anyos na ani sila pasamtangan nagpuyo sa barangay Tulik sa lungsod sa Argao. Ilang gikatapad kining laing nga motorsiklo nga gimaniho ni Analisa Gonzaga Narbasa 39 anyos nga dunay live-in partner. Sa ilang kakusog sa ilang dagan ang series bus nga ni suway o di overtake ni nila mao na tong pagkahitabo ang natarantar o na lose control na kining maong Indian National hinungdan nga naluka pa sila. Pagkaluka pa nila nalabay kining iyang angkas nga iyang kapares hinungdan nga napasok ni dito sa
ligid sa luyong bahin sa series bus nga ni Adoy Gayuna ni overtake pod nilang duha sa duha ka motor. Napasok ang maong babae, gidali pagyapon nigda ang asawa sa Tambalana na gideklarar siya na dead on arrival. Ang atong hepe sa Argao Police, si Police Major Jalos Giangan, ibot niya karong adlaw ilang ipadayon ang ilang investigasyon o doon na ba'y mapasakang kaso ni ining driver nga naroon sa ilang kustodiya nga si Fernando Sarno Malabago Jr., 36 anyos, nga taga Linuthangan, Canlaon City, Negros Oriental. Kasama mo sa RMN Patrol o balik kasama ang DJ Sumampok. Ako yung radyoman Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN.